atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umari ka o Hesus, ubani kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon, pinaagi sa imong buhi ug balakan nga pulong. Lucas kapitulo 6 versikulo 36 nga kinahanglan ta maluluyon tungod kay ang atong Dios nga Amahan maluluyon. Mauni ang ato ang kinaiya, usa sa mga kinaiya nga atong sundon, atong buhaton, ato ang himuong kanabang goal nato sa kinabuhi nga mamahimot ang suod duol sa ato ang Ginoo pinaagi sa pagbuhat, pagsundog pod sa iyang mga kinaiya ug mao kini ang pagkamaluluyon. Kay kung dili tungod sa kaluoy sa Ginoo, patay tang tanan. Kung kuhaon na ni sa ang hangin 5 segundos, labi na gayog 10 segundos, wa na'y buhi, wa na'y magpabiling buhi, patay tang tanan. Ang ayan gyud nato ni hinumduman nga wala gyud bisan unsa nga naa nato nga dili hinatag sa Ginoo. Ang hinumduman nato kanunay ang kaayo sa Ginoo, kay ang Ginoo puno sa kaayo, maluluyon, dugay masuko. Tungod kay puno man siya sa kaayo, mao ni ang ngayon natong pasalamatan. Kay wala gyud tay ika panghambog, wala gyud tay daganan batok sa Ginoo. Mao na nga magpasalamat gyud ta, magdaay gyud ta kanunay, kay kung wa ang Ginoo wala gyud tay hinungdan. Nagadahig ako kanimo, nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdahig sa Ginoong Dios mana kanimo. Mao nga ang sala layo gyud kaayo, daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, igampo mo ako sa kamakasasalang kabos aron ako nakumandam kamatayon buhaton ako kanunay Dios nung kabubot. Nagadahig ako kanimo langit nung Amahan, gibalaan ako ang imong ngalan, daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo ay matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako, ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa Dios ukat pa sa sinugdan karon sa tanang panahon. Ng grasya sa atong Ginoong Hesukristo, manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.